Senado gipadayon ang hearing sa nahitabong panagbangi sa Mama Sapano nga gikamatay sa 44 ka mga PNP SAF troopers sa Maguindanao. Sa hearing karong adlaw, gipresentar ni resigned PNP Chief Alan Purisima ang iyang mga text messages ngadto kang President Benigno Aquino III kalabot sa operasyon batok kang Malaysian terrorist Marwan. Hinumdumang si Purisima daan ang nangayo og igong panahon aron mangayo og permiso gikan sa presidente aron ipaambit ang nahitabong diskusyon nila kalabot sa operasyon sa Mama Sapano. Matud ni Senador Grace Poe nga maoy nanguna sa hearing nga importanteng mahibaw-an kung unsa ang gisulti sa mga opisyal ngadto sa presidente ug kung nasunod ba ang mando sa presidente. Gipresentar sab ni AFP Chief of Staff General Pio Katapang Jr. ang levels of planning coordination alang sa Mama Sapano operation. Kasamtangan pang nagpadayon ang Senate hearing kalabot sa engkwentro sa Mama Sapano.